Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, kikaran sa Rangdakben sa Sugbo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako sa Ryan Mark. Kaban nato si Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, maayong gabi sa tanan. Maayong gabi di Ryan Yes, Mark. maayong gabi. Yes. Katapusan ron nga Sabado sa Nobyembre. And Ugma kay Advent na. actually, naka-orange ko kay na-absent ko sa Orange Walk nga celebration Oh. sa 18-day campaign to end vow. Magsugod yun na siya November 25 up to December 12. But for Cebu City, with the Interagency Council Against Trafficking, karon ang activity together with Cebu City, no, supported by Cebu City government. So, Okay, so gidagutan Yes. na ang Advent Candle, unang Advent Candle ganina sa anticipated 6 p.m. no sa mga simbahang Katoliko. And then ugma aside nga katapusan naman lang nga tuig no, then December na ini ka yes. Lunes na I walk kaning for kaning supak o subuanon kaning walk against corruption sa November Catholic 30. Church or sa Cebu Yes, Archdiocese ugma sa hapon. Actually, Ano, whole unang day ko, magsugod. anak, kay ang bayan, na aman sa morning, nga bayan mo ko. So, morning, magsugod ko, join gihapon mi ini ka. Yes, afternoon. murag anticipate daghan kay Mag-abot ang manguyog tanan. ugma murag because this is spearheaded by the Archdiocese of Cebu. So magikan sa mga probinsya nga mga archdioceses or mga parokya murag mga butiri ugma. Okay, anyway, so muna din ha, and speaking of mga parokya or mga lihok protesta, magsugod na diri sa kuan attorney kaning Cebuano nga lawyer nga na-appeal sa ICC. Ano sa may significance si Atty. ana? Rameses Villa Oo, Villa Gonzalo. Actually, I was wondering kung kanusa ka ang opportunity ni Ram unless na ay lain nga akusado sa laing mga lugar nga Nasod, mukuha oo. niya kay dili naman ta member sa ICC, but he is accredited, so just like Kaufman. former President Duterte got Attorney Kaufman, so pwede po siya kuhaon Pwede siya sa uban i-hire. nga mga akusado sa ubang mga countries. Kung na sa state yes. leader, mga president nga ipang kiha na sa ICC, ana pa siya kung anon, kung mataypan siya, siya ang kwaon nga lawyer, pwede na siya dito. Or for the kuan pod, for the prosecution, like Attorney Conte, pwede nga mo assist sa mga complainants sa laing nasod. Pero sa Pilipinas, katong mga cases nga nahitabo prior sa ato ang paggawa sa ICC, pwede pod, no, just like Attorney Conte nga mao nang disputed ang jurisdiction sa ICC with President Duterte karon tungod kay ang mga questioned acts were done prior to the withdrawal from ICC, and yet niingon man ang contention is wala na jurisdiction kay wala naman ta sa ICC sa pagkakaron. Okay, pero Supreme Court o ang ICC mismo. Congrats, naman, we Attorney have. Rameses Oo. Villa Gonzalo. Mga playtan, attorney, Actually, yes, you have to kung anamang gud na exam siya. ana, question na ayo na, mga international law, conflict of laws, ana. Naanay mga qualifying requirements para makuan ka, pwede ka ma-accredited, no? So, In the fairness. prospect is nice. Actually, international law is always interesting. And kung tinuod na nga, Aha. like si Kaufman, ang bayad pila for 40 Million? Actually, it's by the millions. Oo. So, per month ha, per month. katong ning gawas nga decision na niingon nga Ito is- the winner is Kaufman. Attorney Kaufman. Kay tuloy ang ligaya. Yes. But anyway, so
Na mga apply niya ko anak pohon. Pohon, mag-abogado na yun target dito ka, no? ICC akong target to no international law. Oh. But anyway, so maka-proud uy kay siya ra jud sa Cebu and sa Visayas and And the kaunom sixth, nga Filipino. In the Nga Philippines, accredited sa yes. ICC. Apil pa anang unom si Roque? I think so. No, it's the office. Actually, appeal pa siya. Accredited lawyer sa Yes. ICC si kasatong usa ka lawyer kaning columnist Actually, ron sa Inquirer. Sa ilaha magandang Buntuyan. law office, oo. Attorney Buntuyan, oh. So, yeah, no? So, it's something for us here nga. Si Pwede po Carranza, siya may saan more appeal? reference. I'm not sure. Kinsa pa man yung mga lima. Uy, kay, ako sang banang-banaon nga, igo na sad mang retire na sad na sila, may edad-edaran na sila. Dili pa. Wala man may retirement ang mga abogado. So, sa ICC, mga na sila ba nga, martiguang na minaryan, paningkamo din na, masod ka, ma-accredit ka sa ICC. Wala pa. Okay ra gid kaayo, no? Sige, But of ikaw na lang course, it's ikapito. good. It's good to be kanang younger when you are appointed as accredited nga counsel sa ICC. No? It's actually a privilege. Speaking Not of everyone lawyer, can get si in. Attorney Harry Roque nag-trending sad few days ago. Unsa man nadakpan ba gyud siya or wa? Ingon man siya wala na. Oh. Lain-lain Pero- man iyang istorya, lain-lain iyang version, but the fact is nagpakita man siya dito sa ICC during sa pagpakanaog sa decision sa ICC. Wa gyud siya madakpi. Nga wa gyud siya madakpi. Payon ing mato nga, nandito ako ang ICC, yan ang ICC. So nandito ako. So fake news yung sinasabi na nahuli ako. Pero di pa kada just eroplano. Pero gikulbaan gyud siya. Oh, kaya nakita mo ato, di ba, kanang giingnan siya sa Netherlands nga, dili ka pwede diri mo kuan nga to ka sa Austria. O Mo niya. apply. Oh, gihatagan Kaya siya. gideny choice. naman, di ba? Gideny man iyang application for asylum dito, di ba? And then, so giinan siya na, nga to dito sa Vienna, Austria, kaya dito maka ni Agi. So, balik mo, ka mulupad dito. siya sa Austria. Oh. Paglupad niya, reportedly, Nana siya siya nang kuha ka clearance medical to travel, certificate. Nang kuha ka medical certificate. Oh, so, pagtanaw, dili ko na siya fit to fly mo, to nga giskortan siya. Muna sige ingon niya nga, sumama ako. Wa ko naglibog ko niya. Kay mularga na gidunta siya no kay kanang why go through all the baggage nang hambog pa siya nga naggasto siya $5,000 or euros ba to for the excess baggage. Imikahuman wala po dahil siya mo dayon. Nakakita siya rason actually nga magpabilin. Mular gaunta ko na siya lagi unya kay di man siya fit to kuan based sa iyang medical record, medical certificate. But kani mo akong question. Question sa ubang mga netizens ba na gi-cancel naman iyang passport. So sa po man na niya pag-fly. Naa siya mga siguro administrative nga procedures ipang-undergo ani nga mga nasod nga iyahang giadtuan karon na pa man siya sa The Hague sa Netherlands sa pagkakaron. So kung wala na siya passport, when you are in a foreign country, you bring your passport always with you kay sa imong mga transactions pangitaan gyud ka og passport. Pwede mag-kiat-kiat ka dito, katulad ako sa Yeah. Japan, mag-biking ako sa Japan, mag-Dutch ko passport. Everywhere di pwedeng mawala imuhang passport, no? Kay mao na imuhang proof sa imuhang identity nga pangayon everywhere unya kung magpa-exchange rate pag kung daghang kag kwarta dito ba. O mo may napangitaon. Na matuitsik ka gani sa another country sa Norway ba to nga kuan siya sa iyang money unya ni ana nga dili mi mo change ana kay kuan yung passport week yung passport. Oh, issue na ba na sa Miss Universe ang week nga passport? Akalisan. Pero kana Miss Universe, speaking of passport lang ha, kay related man siya ba about mga passport because that symbolizes your citizenship good no ana kay Yes. country. Di ka moryo so ni ana man gud ang tag-iya sa franchise sa Miss Universe si Raul na Wa na kadaog. dito siya padag-o nato kay gasto kaayo for si the Miss Ivory Coast. In English lang organization. nato ha. Oo. Gasto ka for the organization kay pila to 155 countries nga wala iyang passport is dili acceptable. With daw iyang passport. Ilang tanang gisultidan if mao na ang case, but then she is a holder Pero of yes, a US nagpataka na siya. passport. Muna din ha ang kuwansa ng Roca nga kanang yun siya weak ang passport ni Ivory Coast na ang papa na ni Roca is
mayor karon. Sa yes. unang diplomat sa US. Mo na nga holder siya of a US passport. So very strong iyang passport. So walay Actually, rason, dili sakto ang gihimo nga rason. Mao na nga nagkamurich na Miss Universe organization kay daghan kay mga country nga nang resign na niya. Ang latest katong Puerto Rico man ang next Miss Universe ingon ang Puerto Rico nga nagmeeting jud ningon ang government sa Puerto Rico nga dapat transparent jud na ang mga gasto ana. Nya ang Guatemala gikuha sad ang katong symbolic kuan kanang murag adopted citizen of our country. Gibakwi sad kang Roca because of the controversies of this universe. And si Miss ang karaan nga Si tag-iya Taiwan. si Miss si Ann is Dakpunon. na ay warrant of arrest. Uso Parehas lagi silang na sa Rocky. pagkakaroon. Aw. Parehas lang Atty. Rocky pero mo gyud nakakita gud aning passport. Dili day. Oo, si Atty. Rocky is na siya Na siya warrant passport. diri sa Na siya Philippines warrant, and for then trafficking. notice sa iya Qualified trafficking, no? Yes, that is Bugat. qualified Oo. tungod sa katong pogo niya nga ownership and transactions. Ang naman gud akong gisulti si Rocky pero ang akong na-visualize si Senator Bato de la Rosa nga absent for 3 weeks na nagyaw-yaw si Soto gahapon. Nganong wa siya ka-defense Wa siya nito sa nga. Wa na defense defend. nga budget. Oh, ang budget. So kung di ka makatrabaho, pero magdawat bita. Magdawat di pa ng lang po sweldo. siya sweldo. Dapat mo palagta. Kung ordinaryo kang katrabahante niya, absent ka sa imong trabaho, minus na baya dayon na sweldo, Yes. no? So dapat minusan na po na sweldo ni Senator Bato. Pila man na 400,000, Pito kay mo mag 350,000. ilang trabaho 3 niya. weeks. Nya kung 1 week, 3 weeks imong trabaho, imong 1 month ka sweldo is 350, 400,000. Divide by 4, dapat 100,000 na lang yung sweldo. no? Oh, dinhi na tama Utungan na siya. Mo dyan na yung trabaho sa senador. Kay katumanggong pag after Typhoon Tino ba nga silang Patilya nakaridere, silang Bong, silang Bongo, silang De La Rosa, perting pangtabang dito sa mga nabahaan, ana, niya nga, muna mo butar jud me. Actually, dili na nila trabaho. Yes. Mauni ang trabaho jud sa senador. Moto nga ka dito. Maghimo palaod, May moto nga ka dito. deliberate. Mo fight kasi mong budget, mangayo kag budget para hatagan to budget ning imong mga committee chairmanship din ha. And national defense is very important. Mauna ang mo justify nga nung mauni nga budget, mauna nga budget ang ilahang gipangayo. Kung wala, ang chairman sa mao nga committee nga supposedly maoy mo ingon mga nganong i-approve nila ni nga budget, maoy mo kuan ba mo deliberate maoy manguna sa pag-examine ani in effect murag iyahang gibiyan iyahang trabaho. Yes, abandonment of post. Dapat Abandonment of post gid. kung yano biya ka nga trabahante no nataktak na ka sa trabaho. AWOL. Dapat na. Pero it's really ironic no kay he is actually becoming a fugitive. Kung di pa gyud na siya motunga ba. And considering he was police chief no From PMA at that. yes no he should be setting a good example ba. You are facing kanang a procedure atubangan na no ang imo lang atuon kung naay rason nga nung dapat dili ka madakpan adto ay gihapon ing nagihapon ang ICC. Oh, karon Dapat mas dakpon. maayo karon mo gawas siya, nya mo adto siya sa ICC, magpakuyog siya ni Atty. Villa Gonzalo. Pwede. Aron na Actually, kliyente sa Atty. Villa Gonzalo. ang pangutana o ganahan ba si Attorney Villa Gonzalo mo dawhat. Kita ko sa mga post ni Attorney Ram. Dili sa day siya, kuan day siya. Secret. Tanawa. Daghan mo tanaw Ako niya sa post ni pangitaon Attorney sa Ram. Facebook si Atty. Villa Gonzalo. Kakita ko lang niya kausara dito sa Freeman kaya nagpa-publish og legal notice. Pero wa siya kung siya kailan Base no, so abangan kung kuhaon ba ni Senator Bato si Attorney Ram. Oh, Kaya nangita para ba kuno siya og lawyer. Aron ikaw mo'y pioneer client ni Atty. Villa Gonzalo, may na kay magkasinabot mo kay mga Bisaya ramo tanan. Dali ra kay ninyo pagstorya. Katawa ko dito. Pero Uy, daan, hamugiro na biya siya, daan. Na-curious ko, attorney, ang kaning mga ICC lawyers, because lahi maguna ang ICC, di ba? Lahi maguna sila mga rules and procedures. Pwede sila mo balibad. international law gyud imong expertise. Pwede sila mo no? balibad. Kaya sa Philippines, di ba ka pwede mo balibad yun without justifiable reason? Actually, pwede ra man gyud ka mo balibad no for Just whatever mas- niya. Pero kanang imuha pong tanawon imuhang own personal values pud siguro kung mo dawat ka ani nga Di kaso. mo ni align sa akong mga... And it takes actually no. Di mo align sa akong relihiyon. Uy! Pwede. Okay, ato na atangan, no?
and then daghan pa kay tagchikahan before ta mo ngadto sa atong mga topics karong gabi. Una after this break. SAYRI! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI! Okay. Alipin Daghan kay- kayo may chika diri actually Ang mga behind off-cam. the scenes. Oh, So, alipin. very interesting. But before ta mo nga to aning daghang kay nagkagubot ani ron nga topic nato attorney sa Cebu City approve na katong gi-discuss sa una katong Mayor at ordinance. Dili katong kang attorney Bebs Andales nga katong decency ko Oh, ani ka yes. pwede maghukas-hukas Oh. in public. Tanaw na to No showing siya of flesh. nag-implement. I have really an apprehension. Kana bang sa imohang pamisti, Butan ka. butan ka, of all things, maupagyud na kay murag sa Manila naapoy murag similar nga kanang ordinance regarding anang takop-takop sa Oh. naong i-prohibit na ang pag-wear og helmet, pagtakop og kanang sani pagbutang og mask, But I think except okay ra na siya. For security reasons maggunang dili gid mo maklaro ang naong no nya daghan na kayrong mga riding in tandem ano kani It siya could is be mas a source. interesting ni siya. Actually nakakita man gud kog parallel no kanang butan kag ingon ana nga ang That's your freedom. yeah, Usa and ka. would it really address the situation that you are trying to prevent, like kaning sa paghukas-hukas, etc. Unsa may ganahan nimo nga kanang i-prevent nga very very evil, di lang kaganahan nga naghukas sila. Ang lalaki okay naman maghukas, di ba? Ang babae ra imo i-prohibit, So di di ba? na siguro pwede mag-spaghetti strap ang mga babae. Hala, my God! Sometimes I like to do tube. Makita naman ang mga kuan ana. Umpan, makita ang cleavage, makita ang Mauna ron, so it Kuan. could be a source of harassment. Mauna nga, nagparallel ko sa katong ordinance sa Manila nga magtakop-takop i-prohibit na. Kay na may mga regulations regarding anang usay mga allowed, unya, kanang tungod kay nay ordinansa, bisang pag-questionably, pwede na mangug ka nga i-apprehend because of that. Although, violative siya sa uban pa nga mga ruling sa Supreme Court, but the fact nga na-disturb na ka tungod ani nga mga ordinansa, basig ang evil nga imuhang ganahan i-prevent is lesser than, is more than the evil that you are doing, preventing sa kanang ganahan nimo i-prevent. So nga basta mauna siya. ang sama sa kaya ka-trigger aning Attorney Andales, nanundog siya. Pwede City ra sa Council na siya nga act. Kung Yes, i-approve yes. na nila, that's a City Council nga act. Mauna, what comes to mind sa City Council? basig na inspire siya sa Basilica del Santo Niño. Pwede. Okay ra gyud sa Silingan Basilica nga naa tayo. jud kuan kanang prescribe nga attire inigsudi mo sa Basilica because that is a holy place. Pero kung sa Cebu City ani mag-require ka og kuan prescribe gyud nimo nga attire. Attire. Dako na siyang lalisonon pa. Pero kanang I'm approve. interested Oo, kung approve unsa after una siya o after third implement. reading. Pwede pa man iagi sa Committee on Laws. Ano, no? i-approve pa sa mayor na siya. Yeah. Oh. Pwede pa na mo agi og Committee of Laws or gikan na ng Actually, Committee on gidiscuss Laws. na sa Committee on Laws, no, before na kuan gi-deliberate. I-refer man na dito kung wa ba naka-violate sa bisag unsa nga klase So we'll nga see kung other mupirma laws. ba si Mayor Nestor Archival ana. Actually, mura ra gyud og nagdugang-dugang ka og kanang basis para pwede imong haras And sa murag- imong mga tao. Dugang na sa kisa may manguan ana. Manakop ana or mo Police, of kuan ana course, o police. another trabaho Oh. na nas pulis. Mao na pananglitan og dunay magtapad lalaki nga naka-half lang iyahang kuan which is acceptable o babae nga Nag-spaghetti, gahubo yung nag-short. Oo.
o buang Pek, nga ba pek. o buang nga naghubo siya dakpon sa sila tanan. Pero basin sa noog ka nang mo approve sa Sinister Archival because pag sugod di aguni iya biya tong dipanghipos tong mga kuan taong grasa. In which Ay na yung mga naghubo na lang sa gyud in town nga mga taong grasa. hipos man Ugang siya pero di man siya arrest. This time it's already an arrest. Na nagyoy kuan penalty. Oo. So imong imulta actually murag multa raman ang gikuan. So pabayron basi fundraising po ni sa Cebu City no. Sige, we'll see. That's very interesting. Labi na inig sinulog. So inig sinulog, mag-unsa na mag Filipiniana na taan na, magbarong taan na nga kana ra ba sinulog. Tama. Mura mo na gara-gara sa mga Yes. tao nga mag gisi ang mga t-shirt. We'll see. Exempted ba ang mga contestant Costume. sa sayaw-sayaw, di ba? Kaya na may mga costume nga mao yun, half naked yun ka. No? Well, ang kani kuan lang na kay dapat gyud ang haom na inyong costume no sa inyong team sa inyong presentation. Daghan man jud ang magpasaksi in taon ana attorney kay alimot init biya na nabiyakas daan na natibok adlaw sa manang magpek short uya pang gisi-gisian ang mga kuan, ang mga t-shirt nga tarong mga sinulog shirt gisi-gision jud ana so di na ta pwede ana. Kay masud ta na kausyong bus. Mahog nga ang mga ang mga wala na angay. Ang Apil na dili tas pwede. drunkenness. Make sure nga angayan mo, dili mo sakit sa mata, murag ingon ano, Okay lang. dili na ni musud ang kanang basig subjective ra kaayo ang mahimong implementation sa mao nga balaod. That's why I'm really interested. Yes. Unsaon na siya implement diri sa syudad sa Subo. Yeah, it's actually interesting. Another interesting development sa Cebu kay si Governor Pambar Quatro. Ang katong mga sea ambulance, dili pa dito sa Cebu province. Prototype. Di pa huwaman ra. Oh, for Murag suway-suway. marketing strategy kuno ana unya. Okay ra magyud ang project. Ako I'm from Camotes Island noon. Appreciate ko na nga project kay kato ilang giingon nga 30 minutes ra ang dagan Travel pa doon time. sa Poro Camotes naghatod Using og that, ambulance, kuan sea naghatod og ambulance. tambal so that's really for emergency purposes gikan sa mga islands like Camotes Island ug Bantayan Island mata diri og Santa Rosa doon kasi sa Lapu-Lapu ang Bantayan ug Camotes mo layo and then that was a very good balita nga inana ra kapaspas no so digit ka putlan og gininhawa din as loud kay kusog kaayo. Ang nakakuan lang is mura man good og gipalabas sa province ba na napalit na siya. Mao na to siya. Oh, na because nasay tatak sa Cebu Province province. of Cebu. Oh, Pero mao tong explanation nga marketing prototype pa man strategy na. ko no Oh. ana. Oh, mo na din Pero kung walay contract, wala pa gyud, wala pa purchase, murag picture taking, murag picture pa lang to ato ang nakitaan. We have yet to see tinuod kung tinuod nga wala pa gyud transactions. pero involved gigamit in naman to that. nila, mura gigamit naman to nila. And then- Testing lang, Oh, testing. another kuan is that kanang because marketing strategy man more man siyang test drive which is normal kung mopalit kag car di ba you can test drive to see kung ganahan mo ka mopalit ani comfortable ba ka ani inanang nahitabo sa sea ambulance no unya akong next question is kung inana marketing strategy na siya naba sa laing mga other companies nga mo pahuwam sad og sea ambulance to test sa province for the Hindutan ka. province to test. Isn't it great kung ingon ana Oh, pahulaman pahulam lang, sa- no expense, no Yes. cost on the part sa province. And then- Kanang we need really kanang mo improve ato ang services and if it's one of the services nga kinahanglan especially kana ato Camotes daghan mga ginagmay nga isla ang Cebu you have Bantayan Island Daghan pa kay dito Malapaskwa. yes no so kinahanglan Malayo gyud ato dito ingon sa mga sa panang mga island. Nindot siya nga project. It's just that there is a question of transparency. Nga wala jud gichika unya. Na guilty sa talayt atong column ni Attorney Chiking Sharis, dingo sa Attorney Chiking Sharis nga ang mga media sa kuno ni suwat sa kuno dayon wasa jud nagkuti-kuti about the sea ambulance. Sa sunod. Sunod ras PR. Attorney. Hi, Attorney Chiking Sharis. pero Nag-column- mo may kasagaran buhaton sa una ha I was with Independent Post sa una and makadawat gani ko og PR actually invitations daghang kaon kay naam ko business man ko I don't take it as it is no Yes. you take the time to interview kanang dili ra nga imuhang Mo na siya imong kuhanon ba? basis. Basis na Ang nimo. PR. Oh, it's a good ko if it's a good source of story. Dili mo nga kaunon nimo tanan, pero daghan karon nakakita bitaw ko Kaya ang nga igo tawag- ra butag PR. Ang tawag na mo na sa Freeman Newsroom sa una, katong main news pagyugo kay laway na siya. Laway ra ng balitaa. Usually, di dyan na substantial. makarga kung ang PR ra. Kay kinahanglan na dyan na interview. Ana na kamo gamit og PR kung pwede na nimong panawag yan, di man dyan makuan.
Di man jud Wa kay time or Oh, kana or ning contact. tuo lang yung kag maayo no sa mao nga istorya dili na ka mangita pa og lain nga nisalig ka source. sa source. Oh, which is sometimes or most of the time, more of the times wala og masayop jud ka kay PR gani na siya. Puro sigud na nindot ilahang ibutang. Oh, pero nay kay katong sa una aligre makay na sa regional office ba si Colonel Roderos kay may makay to siya mo suwat ana niya chismoso makay to siya niya nay mga encounter dito sa mga bukid sa Negros ana layo kayo di makontak so among sugon sir ikaw na yung magsulat doon sa side niyo niya nagaabot na sa PR ni sa I-verify. police mangita na sa mig another side na sad Dapat the other side kami mapuusahay source sa other side no so kana naagyon may critic anang umumunta ng istorya Dapat nga dili balance gani yun. ibabalance kay namo PR gani na precisely so kinahanglan sa usa ka side kung naa ka sa media imo pong i-present no kay gawas kung paid ad siya siguro yes advertorial Oh. Sino mo hilabtan gibayran man mo Oh. ana to post and public knows this is a paid ad. yeah and also kung advertorial na siya di gyud na pahilap na sa pananay sayop grammar din ha Bahala ka dyan. Yung man ang copy. In fairness, because na yung gusto sila, pwede ko nung, namulitik ako nung si board member Celestino Martinez because of this. Gito, kuti-kuti na kay ang budget naman ni, di ba, for next They're year. deliberating on Oo, the budget na. Ako, kani siyang, kuhanin ko nga, wala sa namulitik ka. O dapat din siya na kuti-kutihuni mo ang budget because katumagod siya nga pagka-person, magtuod siya ka nga, hato na nang nabayran. O yan na pa na yung mga procurement loss baya, di ba? So, ikaw, inikakita mo ito, nga na naman dito sa budget. Yung ano na naman ay atong tatak nga Cebu province, di Pero ba? di gud na mawala sa imuhang una-una nga namulitik ka gud kay mga politiko man ni Kontrasad sila. sila. Pero imong tan-awon unsay basis sa iyahang pagkuti-kuti kay bisag politiko mo pasindi ay ug naa gyud rason ang problema ana kung tungod sa imong pamulitika di na po ka mo question. Yes. Alang murag mo kuha na po ka murag mo butik na po mao na po nimo haton ba. So tanaw nimo sige pamulitika let's assume nga mao na pero doon na bay igong basihanan. So kung doon na transparency, budget, etc. Okay ra na eh. Yes, Let's question always. Dapat mag-away dyan na sila din ha sa konseho, sa Magduda ka Senado, kung sa Kongreso. Mag-away mag-rubber dyan na stamp. sila o para kuan dyan maayo ba, kuti-kutihon dyan na din ha, unsa na mga like ordinance or mga bill, ana, sakto man na kay budget kwarta, biya na, kuti-kutihon dyan na. Mas Unsa dapat man na mo-question ani, mo oh. kung rubber stamp ang Kung why imong gihimo. provincial board Oh. or ang imong legislative department. Pero sakto na imo ha, kay kontrapartido man gud sila. No, di gyud na mawa si muna-huna. Pero ari Kani nga issue, oh. na ay sakto ra sa steaming din ha. Kaya ako na shock sabit ako pag kinan ako sa video in ko nga, ha, dili pa din ang ato. Mura mo acquires mo gud ang gibutang didto niya na tatak. Yani ana to steaming siya nganong na naman lagi ni tatak mo to ni ana tong taga budget siguro to siya nga gipahuwa man raman naman nga marketing strategy man na ni ana man tong taga Dynacast na ganahan mo butangan sa natog inyong seal atong butangan. Pero kaya kung naagay question as to the procedure sa pagkuha, pag-acquire or ang even ang marketing no as a marketing strategy, pwede rin gid pud na nila i-examine kay pwede magudhimuan na nila og ordinansa balawd etc. If you don't want it happening again sa sunod, you can always make an ordinance regarding no for purposes of transparency and that might be something good para sa tanan. Well, So, I ayaw think- ra okay ra gyud na mo question. Yeah, ang transparency sa gipangitaan na is kanang in the event na madisgrasya simbako ang si ambulance, who will take the risk? O nga naay pangan sa Cebu, kay naay Cebu province kuwan. man ang seal dito unya na inana gipahawa man ra day na unsa man ang agreement kinsa may mo fuel up ana nga si ambulance ini biyahe kita ba una mga inaana man good mo na siya ang issue but the project itself the vision is good. It must follow always procedure. Yeah, because the end cannot justify the means. Labi na nas gobyerno, so magkuti-kuti gyud tang tanan. Very good. Ah, Nga rin nata sa ari na- atong issue kay kuti-kutihon sila itong maayo atong budget ani. Sakto ba? Kay bawo naman siguro tanan ka react naman tanan kung uyon ka ba sa giingon sa DTI nga sakto o paigo na ang 500 nga budget sa Noche Buena ngano man. Si Ikaw, attorney, unsay ikaw mo una kay mama baya ka.
Ikaw man dyan ang mag-budget ana sa pamilya ning Noche Buena. Nanay Sumpay, actually, sakto, maigo na imuhang 500, ayaw lang pag dinato, Okay, pag Narte. tinobre lang. Oo. Murag inato ang explanation, kay murag na-explain manggod ang DTI after nga. Dapat yung video gipakita. Makaya raman na siya, pero kung nag-ingon nga, ayaw magpalit og branded nga ham, kay tinood ka na usa kalingin nga kanang nice, kayo ibutang sa lamisa, tag 600 na. Naman sa tag 200 ra. Naman po tag 200 ra or 150. haman in general Lagi yang 150. giingon makapalit gani ka kanang sweet ham kanang nakaslice na tanan o ham gihapon na siya pwede na magpinulusot puta pero Noche Buena man gud ato ang concept dire. Daghang juda Budget sa lamesa. bitaw ko okay kung tag 150 na kana mga sweet ham ang inaana and then palit ka og sa isa ka food chain ay humanadaan nga kuan nga usa ka tray is already 300 Family. 360 so sakto na nagyo kay spaghetti na po kay ham pero dili nakakapalit soft drinks. So maghimo na lang ka juice or kana na may tag Sa sachet. tag size tag 12 ra siguro nga sachet. Oh, yan. Pero pinubrig yung kaayo na siya siguro wa ta ganahi sa idea nga murag giingnan ta nga Pwede na ng 500. pinubre naman mi uy pobre naman mi nya ganahan pud mig something sa Noche Buena nga ga celebrate mi pobre na gani mi Labi na ron! yes Yung ganahan sa tag something new, something special sa atong lamesa because after what we've been through, the earthquake, the typhoon, at least sad ba kay kung tanaw sa kitong pobre kay mong lamesa kay 500 yung budget ng Chuboy na makahilap sa taan na magtanaw, uy, kaluoy na ba yung taon na mo, uy. tinuod kanang kuan gid siya elitist gid siya nga kanang pag-istoryano kanang inong kag 500 kuan na ninyo kanang igo-igo ra ninyo kamo kuno nga naa sa gobyerno ang mubuhat ana suwayi ko no imuak hang mandatory sa tanang mga naa sa gobyerno nga tag 500 ra ilahang igasto para sa Noche Buena kaya na ninyo. Sige, ay mo reklamo kung mao na. I think it's a good kuan kanang role model, a challenge for all of you nga niingog okay ra ng 500. Leave it kanang suwayin na ninyo gamit niyo hang 500 for that kung nalipay ba mo sa inyo hang gikaon. Yes, unya kuan sad kanang sini. Naman ko ipakita nga video spaghetti ni ana ang mga mama nga spaghetti ra jud yung gipakita. Ang spaghetti ra gyud mong himuon ato wala jud yung mga sagol, wala lamas and everything. Tinuod naman pak nga kanang ang pasta og ang sauce. Kung maura gyud na tinuod mo ibutang Pwede. pila na 120, 150, pwede pero si kalipay Mukha nimo. ka nagkaon na kuan, lastiko. I'm saddened by the thought nga kuan man gud siya kanang mata pobre man gud siya nga perspective. Elitista siya. In the same way o ang dato ning ingon sa pobre nga kanila inyong kauna during kuan. Kanila yung deserve. 500 ra yung budget. It's the same way ug ang uproar was the same sa katong niingon nga kaya ang 60 pesos per day nga budget sa usa ka pamilya of 5 nga. Sila masad to. So iko no na ninyo kung kaya ba yan ninyo. 24 meal. Ginamos, rice, asin, dildil, itlog, gamay, imuhang kuan-kuan. Actually kaya, but where's the noodles, noodles in the day, more kuan, Ignora ba tayo pag utan-utan, mahal na ba yung utan karon? Actually, ang kamunggay karon petiran gamay, tag 5. So, kuan yun siya kaayo, no, para nako, well, yeah, it is, pero lahi magutang imagination for Noche Buena, di ba? Ang uban mapugos gyud nga maura gyud inani ka simple kay maura gyud po ilahang makaya and please don't tell us nga i-enjoy na lang mura man gud og giingnan ta nga i-enjoy na lang na ninyo kay maura may inyong ma-afford kay mao man gyud subsequent nga explanation which actually did not help nga ayo po mo pagpalit og branded. Okay. So magpinubre gyud di ay misa mo ang 500 di ay. Mo ni siya ang kanang kuan kanang live only within your means. Mauna siya, unya for those who will not do that, I'm doubting if they will spend, katong nag-ingon, ana, they will only spend 500 for their Noche Buena, telling the people nga, diha kaya na ninyo kaya na ninyo nga maura na kay bawi kaya na mo one choice. Amo gid nang kaya nun pero ganahan pud taw biglam ilami oy. Kung ganahan mi sa inyohang standard ingnon mi ninyo nga ayaw sa amo ang standard sa inyo lang standard pobre. So grabe ka actually insulting siya nga kanang ingnan kanila nga kaya ra na ninyo ang 500 Noche Buena.
Okay, so Ibaw na mi ana nga Daghan? 500. 500 ug ang ma-afford. ako kay okay ram ko kay kung dili ko wala ko sa amo Ikaw ram ako pud ra usa. man usa kung dili ko mauli ka motes which is nangutan akong mama nga mopauli ba ko kay fiesta ini ka 2 and 3 kung dili ko mauli kay ako estudyante ana but anyway so kung di ko mauli ako ra usa matugram ang ko. Magani 500 no. Di ko mag-prepare 500. because in fairness ako mga silingan manghatag man sad. Actually- Ako ra man ko sa mukaon. Oh, sige kung imagine nga kanang bitaw ang 500 kung tinuoron pod kung wa kay choice, of course you'll make do with the 500. Nya mo ingon lang ka family. Pansit kanto na lang ka. Family, what's important is we are together as a Together. family. And We love each give love on other. Christmas Day. Give love on Christmas Day, my God. Those are Ana lang. motherhood statements making us accept nga nung pobreta. Ulo-ulohon na lang yun na nato. Ula-ulahon ta. Dili ra ba yun na siya pwede ka ng mga inaana because according to Archbishop Palma, and I think nanis Biblia, ingos Archbishop Palma na your words will become your reality. Be careful with your words. Naman is Bible. Oh, so, pwede ka naman sige nga, pobre. So, kung atong mindset is, ato lang judawaton nga, pobre na juda forever. Ya ignon pag itas uban pobre mo, ay mo pag dinato sa Noche Buena ha. Live within your means. Oh my God. Okay. Okay, so naidaghang mga, ingon din nga, murag, nakaminos mo na mo, ha? mga dato ni sila. Di gyud na o kani si Des Salazar, di gyud na kaigo ang isdang galunggong gani sa Bohol nga tag 300 na ang kilo. Kung imong ihanda sa Noche Buena pansit ra o buwad Pwede. pwede, sakto. Kaigo ra. An mo ingon lang ka, anyway, family is love. Pero, Noche Buena nga once a year ang okasyon, at tua pag yung tiperon, mukaon sa taglami. Actually, mao gyud na no, murag giingnan Wala kita siyang nila concept. nga ayaw lamog kaon og lami ay lamo pangambisyon og lami niya. That's what's hurting sa kana nga comment from DTI. Pag pinubre lang mo. Pero padayon siya. Pero lain po'y ato, di naman nato masagap sa TV ang CCTN Channel 47. O basahan sa sa mga Facebook taga na lang. CCTN, yes. Asa na siya online dapit? na Sa lang. Bohol siya. Yes, Sa I Bohol man think yung gingon. so. Yeah. Sa Bohol. Naa si Belinda, baid, para na ako gamay ra unta ng 500 kay mahal naman kaing palaliton. Pero kung wala na lain kwarta, o lagi magpinubre, Nabutan lagi Judith ta. Belinda, resilient. Aw, ikaw na lay bahala unsaon nimo pag diskarte nga mo paigo og 500. Aw, nang 500 dili na to pugson og hikay sa Pasko kung gamay ra ta og budget. Importante wala ta magkasakit, magpray na lang ta gamay mo abot ang panahon nako makaluag ta. Walay imposible sa pag ampo mag-exchange gift na lang tag spaghetti pack. Oh, na si Judah Guapa. yes. O, ganang kay mo basa Otong sa mo wani ka uyon, I'm sure. katulog. I'm sure wani ka uyon. I looked at the definition of Noche Buena and literally means good night. But as per tradition, Spanish and Filipino, it connotes of a festive fare shared during Christmas Eve. O festive nakaayon niya ang 500, edi wow na wow. Napa akong Amedga, Marifer, Rezalo, Endrina from Ponta Princesa. Unsay paigo, lamas lang daan, mahal. Mahal man gani ang buwad, isip-isip naman. Unya ingon si Yaxmer Thor, may pagbasaan ni Yaxmer. Sa mga dili ka-afford town, okay ra na sa ilaha. Pero kana, mga social climber, gusto man magpalitsyon pa, fireworks, o inighuman, Pasko, nga, goy, nangaway. Sila, ingon si Ricardo Obrador, sila kuno, palutoa, paigo ba sa iyaha pamilya, labapod ning buriton, goy, ingon si I'm Noy Almanzor Cortez. Nope. Nginibalik si Ati Joday, guwapa, in siya, spag receipt. Cook pasta according to instruction, then pour 1 pack of spaghetti sauce, mix well. Macaroni, cook pasta according to instructions, then put 1 doy pack mayo, mix well. Iyang po di pasabot na kung sundon dito nimo ang katong ipakita lagi nga pack, no? Napa man to yung mga ipangkuan nga kani mo yung isagol sunod. O, Ayaw na lang lagi butang isagol. Di na jud Sauce lang yun na og spaghetti. Pala mo orange ang inyong pasta. Ingon Diba? si Eliezer Demet Tundag.
Sobra ra na spaghetti recipe 1 piece, señorita sardinas, 1 pack miswa 40 grams, 5 piece odong noodles, 1 piece garlic, 1 piece onion, 1 bottle banana ketchup. O mo liga kung giyon ko mag-noodles na lang kana pansit kanton na lang. Pwede ra mo gimmick yung kag maayo para makanatsuben na, but we are always doing that. We have been doing that, but to be told that maura gyud na inyohang capacity was the insulting part siguro, no. Wala na lang siguro dapat siya ning ingon regarding anak, we know that, no, people have been managing. If you are not within that means, di man pud ka mga ambition pud siguro nga mo palit yung kag daghan, mangutang na lang yung ka para ana mo lami bati na pud na siya nga value, no. So siguro tungod kay giingnan ta nga kuan, maura na pwede ra na oy malipay na mo dapat anang 500 kay kaya ra na murag mao siguro gikasuko sa mga tao sa kani nga comments sa DTI kay tinuod we have been dealing with things and naning kamot kita kanunay na maigo kung unsay naa nato. Oh, and then nga rin ito sa next topic kay para sa mga supporters Kung saan ato ang mga murag ningon sila no nga murag dili na pwede ang 500. Kuwang ra ng 500 gawas ni Eliezer. Ingos Eliezer pwede ra na kay mao to yang mga recipe sad. Alternative. Miswa, kanton, ana. Gimmick lang mo, murag mo ay giingon sa taga DTI. Pero sa ating Choday, yung si Marife, ingon siya, daily, o katong taga Bohol, si Kisato, Salazar, Dili na pwede, oy, mahal mo kikeng galunggong dress ball. Pila to? 200, 300. Another issue na basta na sa Bohol, nga wala ko ng mga turista dito, kay perti na yung mahal ako, no? Allegedly. Even sa Cebu, wala maka-full ang mga hotels dire. At this time, ang good ko, no, dapat nangapuno na ni mga hotels, but dili inaana, dili as good ang mga reservations and bookings. Maybe because of the mga trahedya, no? Anak, kalamidad. But before pa magod ang calamity, issue naman gud sa Bohol, attorney na, mahal sa kaya ng Bohol. Uy, especially sa Panglao, mag-uol ka kay ang gikan sa Tagbilaran o padulong sa kwan. Sa una 3 years ago to, last time niya to ko sa Panglao 3 Tagbilaran to Panglao sa ako ang gistayhan nga hotel kay gi-chargean ko 500. Murag taxi gikan sa doon raman na, di ba? Amua pa dong sa Talisay. Kung ano? Yeah, no. Dool ra na siya kaayo pero tricycle siya, gi-chargean kag ingon ana, and yeah, it's really good sa mga surroundings, maglakaw na lang ka para di ka chargean. Prato dito ko sa Iloilo last year nga from my hotel, ang dapit sa Nadinhang padung dito sa airport kay 700 may pangayo sa hotel van oy. Di nga to pa ko sa SM tag 100 per head ra dito. Yeah, kay murag ang nahibaw-an nato karon 700 800 na no ang katong Tagbilaran to Panglao. Dako gyud kay siya. Unya Ay di man siya mo discriminate good na og kanang foreigner ka. Murag di ba pud maayo no nga discriminate ka nya foreigner charge nimo dako. Murag fair unta. Pero bisag Pinoy charge nila ginana gihapon. nakakaloka mo na Yes. issue sa Bohol kay naman to trending ba yung katong tag-iyang apartment ba to or hostel dito sa Panglao siya nga dako kay ko gasto ani niya wala jud mi mga guest ana katong nakakwenta sa pating pag-aad yung kadena. Mag-price control siguro sila dito dapat kay you need tourism, ganahan kang malipay imo ang mga turista nimo dito. When I challenge the Governor Aumentado. And you will know kung ikaw pud baya givisit sa lugar, you will know kung exploited ka, no? Kanang gipangortahan ka unya. In town kita mamakasyon ta ga budget baya pud ta. So unsaon na lang ng 500 nimong budget furniture boy nako nakas Bohol. Kay mapalit anak bon na. Don't be in Bohol. Sige. Ngarita sa atong next topic karong gabi una. Kani kagabi gyud ni aning gawas ang decision sa International Criminal Court Ay, mga nag-uol na sa mga nalipay. Kay kung sa mahinunduman nato gi-deny ang kanang petition for interim release ni President Duterte karon iyang gi-apilar ang mao niya last night mao to ang decision which rejected the 3 grounds sa defense para maka-interim release si President Duterte. Mao ni ato ang pangutana ninyo ron kung nakauyon ba kamo sa hingpit nga pagbasura sa ICC sa gipangayong interim release ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ngano man? Yes, uy. Ngano uy, rumahumanta kay what if ini pagawson siya interim release niya. Babag-babagan pala dito kay o sara ba just mga nakaingon kung imo jud ang
kung ano maayo ng desisyon sa ICC. Ang nakairo ba dyan, kamo ra ba yung mga supporter ni Digong? Malito Kaya inyong kayo sumon dito ka. sa ICC, hindi away pag live sa desisyon gabi, inyo pa yung away-away dito. Muna, the moment nga mangaway mo sa ICC or the moment nga magsige mo din mga lihok protesta, mga prayer rally in favor of Digong, all the more nga makayong ICC, dapat dili siya ni interim release. Kaya marag mamiligro jud ni naguni obstruction of justice, babagan jud sa mga supporter. Actually, no, kabalo na siguro mo sa ako ang viewpoint regarding ana. But I took the time to listen. 20 minutes raman ang entire decision. I took the time to listen unsa ang rason sa ICC nganong gi-deny, nganong gipadayon niya, nganong gi-uphold unanimously. Buti pasabot sila tanang 5 ka huwes judging on appeal sa katong gihimo sa defense nga wa kaayon sa pre-trial chamber. Akong gitanaw, akong gipaminaw niya karon natay kopya sa mao nga decision no para tanaw nato kung sakto ba pod ang mao nga decision, and para nako murag iyag yung gidismantle ang arguments, tulo ka arguments sa defense nganong sayop ang pre-trial chamber unya ang giingon sa appeals chamber sa ICC nga wala man nasayop. Ang defense failed to convince them nga nasayop ang pre-trial chamber sa pag-ingon nga number 1, grabe ang influence ni President Duterte diri sa Pilipinas, added sa mga pronouncements niya ug sa iyahang pamilya, and ang iyahang pagka-elect as mayor, no, nga mo compose sa iyahang influence, which actually would support the possibility nga pwede pa yun niya ma-interfere ang procedure, and ang katong possibility sa pag-abscond, meaning pag-ikyas, is naagi hapon wala masayop sa pag-evaluate ana ang pre-trial chamber based on standards, no. Ang defense failed to kanang let them see nganong nasayop. Unya ang katong humanitarian grounds pod gi-explain pod na sa ICC nga wala masayop ang pre-trial chamber sa pag-deny tungod kay wala pod naka-convince ang defense nga dapat siya i-release on humanitarian grounds. So nindot actually ang explanation sa appeals chamber regarding ana, and really I would invite you to see kanang ato lang sang ipaubos gamay ato ang pagbati regarding it. Ako kay naning kamot yung taon-taon nga di kay ta emotional sa pagtanaw anin no, despite the injustice sa mga EGK victims. Tan-aw nato ang rason sa ICC nganong gibasura ang mao nga pag-apilar sa denial sa petition for interim release. Atong tan-aw og sa try very much to understand ngano og without being emotional. Yes, no, 20 minutes ra siya. Objectively. And yeah, probably it's a good time to re-examine unsa pod kay inyong contribution, atong contribution no sa pag-ensure nga dili makagawa si President Duterte kay katong niingon ang ICC nga ang kanang influence, no, ang kaning iyahang network of support ug ang political influence, grabe ka klaro. You are projecting that every time you go to the ICC nga site, mangaway mo dito, daghan kaayo mo because you want to project support for President Duterte, and precisely ICC is taking into consideration ana siguro i-mention sa mao nga decision, of course nga wala masayop ang pre-trial chamber paghimo og basis sa pag-ingon nga grabe pang influence diri and the possibility of interference in the future kung i-release siya mga newspaper reports, libro, documents, no, kaming mga publications from NGO, pwede ra gid na gamiton daw as a support sa pag tuo, no, nga pwede pa gyud mo interfere sa proceedings si President Duterte kung i-release siya. So maayo pagka kanang lay down sa mga huwis
nga murag si Imelda Papin daw. Kung si Attorney King pa'y paingnon, murag si Imelda Papin Pwede daw. ko ng Christy. Napapasya sumpay Fermin. dito. Murag si Christopher Fermin. So take the time to understand anya siguro sa pagpangaway ninyo sa ICC, re-examine basig kamo mismo ang ning support sa maong reasoning sa ICC nga bitaw. Grabe pa gyud ang influence ug ang support ni President Duterte sa Pilipinas. And lain nga question nga ganahan nato ikuan butang sa una-una, when President VP Sara said nga she is ready to assume presidency, All the more. basin, og usapod na sa ning apektar sa pagpagtanaw sa ICC kay mubase man sila newspaper reports and it comes from her, no? Tanawon nimo moingon angang mo-deny siya nga iyahan ng gisulti. What if ma-presidente tinuod siya mo succeed ang pagpatalsik kang President Bongbong Marcos sa pagkakaroon mo assume si President Sara Duterte into power? Isn't that what one of the network of support for President Digong? So murag dili na All gyud the ni more nga masabot kagawas. ilang influence good and power. Yeah, unya na paghihung-hung ron nga basig si Kitty Duterte mahimo Isunod. ng konsihal sa Davao City. Oh, wow, di ba? Grabe ang influence gihapon, which would make the ICC believe nga grabe pa gud, powerful pa gud ni sila nga family. Di gud pwede pa pagawson because of the possibility of interference, possibility of absconding, and kanang mo nga ICC then kada pa gud continued questioning sa jurisdiction. So kung imong ipa-release, although wala to'y appeal sa kanang sa discussion na sa on appeal, kung imo pag yun nang i-consider nga nag-question sa jurisdiction imong pagawson, di na mo balik, no? Yeah, sa grabe ang support sa Pilipinas. Napay Jimmy Bondok nga Republic Mindanao kuno. Kung abogado ni siya. Magkuan siya si Sid siya, no? Pwede, abogado na si Jimmy Bondok, makayo lagi ka diba? nga abogado jud ka na. Unsa mi imong post dire? Maprisom ka ani. Dili, okay. Sige na lang, ako parang ipang-tolerate na lang inana nga pronouncement to, although nangugig yun ng PNP o pangkuan, pangiha o sedition, ani nila, no, o kanang usama ni inciting to sedition, ana bang mukuan ka, mubato kas gobyerno, which is for me outdated na po ng provision sa revised penal code. But yeah, kung naa sa Tinud-on. grabe nga danger in which murag mo ay ganahan nila nga i-project sa pagkakaroon no, nga weekend na ang pangagamhanan ni President Marcos mo nang nangandam na si VP Sara sa pagpuli kunya mga nanawagan nga kamong duha dapat mo resign Yes. para fair lang tanan, no? So Okay, di ba sa limpios BBM? Nya kung may sa kag muhawas BBM kadi siya limpyo. Kinsa ba sa mga police? Sara man sa jud kay naman just constitution, no? Siya jud mo puli. ya questionable Ingon man po siya duhanon ta na andam lang siya ni. mo puli. O andam dapat gyud siya andam kay whether she likes it or not. Siya man jud ang sunod. Ang pangutana kung Ganahan able ba and punta? capable ba jud siya kung siya ang president. Mao na ang pangutana karon kay mag-meltdown man gani Manindot ba jud kang siya. performance ana? No? Kung worst kang BBM, mas mag-good ba yun yung administration? Ingon, na siya. Lagot na ka di mga DDS. Ang nga Naay sa mga reaction. reaction gikan ni sa man ni Exmir Tor. Yes, kaayon kaayo ko. Si Des Salazar uyon mo pang arang unsa man ni uyuna. Arang uyuna. Parang arang uyuna. Mura na siya. Perting uyuna. Nya kanang arang siguro sa Bohol na Arang, makuan. oh. Arang. Ya si Angel Yu Rivalde atong suki po uyon ka ayo murag wala nawaw na sila comment siguro kay bawa na sila sa ato ang reaction duha nga kanang of course for me as a lawyer ako We're gyud bitaw pa man pro-human basahon rights. gyud nato maayo unsa ang decision sa ICC asa dito ang medyo questionable but we know nga katong mga supporters sa President Duterte no matter what ICC explains di man gyud na ninyo madawat so kay bawa na pud mi sa tubag. So mo na din ha nga padayon na jud ni magkasuay na jud ni unya mo lagi ang mga chika sa mga netizen
Si Kaufman na dyan nabulahan, ani. Sa milyones niya nga appearance. Kay padayo dyan iyang milyones. Oh, kay naman siya bayad ana sa iyang appearance. Actually kaning iyang pag-defend. Mao ni ron si Senator Bato de la Rosa siguro hatagan mo og lawyer actually sa ICC. Kung dili mo maka-afford, maka-afford og kanang hire a lawyer, that is actually part of due process. Mao ni ang nindot kaayo actually mura og example si President Duterte sa pinakanindot nga accommodation for an accused, which should be standard unta pud sa to ang mga akusado ri sa Pilipinas nga kana bang murag wala ka siluti uy kuan lang ka while you're in incarceration gi-deprive lang kag liberty to face trial, pero ato ang situation sa mga jail karon murag gisilutan na kano huot mo gamay kay kag budget bisud kayo ang kaon inhumane ang conditions ato ang mga jail. That is kung nag-atubang ka with due process. Worse atong wa jud kay due process sige gipatay na ka kay gidudahan ka nga addict or dealer. Mo ni dinhi oy mga to kag BBRC kay Ginoo ko inigsod pa lang nimo sa main entrance petition baho. Mao na Kay nagguot yung mga tao din ha. Okay, usa ni ka problema sa ato ang mga jail no na may mga jail decongestion programs ang ato ang kuan ang karon ang system, ang justice system karon kay daghan gyud kaayo, and our jails, our facilities simply cannot accommodate everyone without actually dehumanizing our PDLs, persons deprived of liberty. Dili na prisoner ang tawag day ana no, PDL mao nang di na pod orange ang ilang isulob. Unya because daghan na kay mga na preso sad no, congested siya unya. Kuwang nasad ang budget for the food. Di mawara gyud gi-allot nga budget, so mao ning makasuko kay dako kayo budget nakikik mga contractors, ang mga politiko sa flood control projects no, daghan na maday kwarta sa Pilipinas ila lang gikikik in taon na kay mga akusado nga naghuwat sa trial nga deprived ang budget no, di halos makakaog sakto. Deprive ang liberty, deprive sad ang liberty to eat. Gipanish na daan. Pero mao lagi na makaingon po kag arang-arang na lang ni sila kay wala man gipatay glahos. Nindot kayo og standards nga kanang gisunod karon dito sa ICC para kang President Duterte no. Pwede mo na sila makaluto-luto dito. Na siya iyang kaugalingong kitchen. The whole day pwede siya mo interact sa uban na ay portion sa adlaw nga pwede siya mo interact sa uban pang mga detainees. Di lang yun kagawa sa facility, but dili pod ingon nga naa sa Bartolina or naara sa usa ka lugar or pareha sa to ang mga prisuhan diri no nga sharing it with all the rest of the detainees. Naka folding bed mo, sharing mo pila mo kabuok. Folding bed I mean double deck. Sharing mo pila mo kabuok sa usa ka bed. Nga na sa saug jud wala kay kaagian. O dili ingon Maglingkod ana. na lang mo kay pati nang guota sa usa ka selda pati daghan ang sud. So dapat siguro ang kaning standard nga gihatag ang President Duterte should also be made available to our persons with disabilities here sa Pilipinas. We know it's a long shot, pero you want not to degrade the humanity of the person while awaiting trial. Nindot na ang standard nga gihimo kang President Duterte and all the rest of the accused nga naa sa kanang ICC detention karon. Isud kay i-pronounce ang lugar kung asa sila na detain. So mo na ICC detention na lang atong unsa na. Sure. Next start og letter S. Lisod kayo i-pronounce. So ICC detention na lang ang ato ang isulti. But usa di ay ka rason nga nung i-consider o i-discuss sa ICC Appeals Chamber di ay ang fact sa gravity sa offense nga alleged to have been committed by President Duterte, kay naa na mga cases ang ICC nga nag-interim release gyud siya katong mga nagkalain-lain nga akusado kasagaran to nagikan mag-Africa, pero none of them were presidents. Unya ang ilahang crimes are actually administration offenses against the administration of justice. Dili siya crimes against humanity as kani inaani ka grabe
nga giatubang ni President Duterte. So the chances of absconding considering the gravity of the offense could be higher siguro, no. So kana daghang factors which were adequately discussed sa pre-trial chamber sa pag-deny sa kanang paningkamot ni og petition ni President Duterte to be released, interim release, nga ilarang gi uphold. Ingon gyud sila unanimously, no, ilahang gi kanang dawat kay naagyoy failure of the defense to prove to show nga nasayop ang pre-trial chamber. Siguro na nahadlok sana si Senator Bottom siya, deny naman sa gayong interim release appeal, all the more nga kung madakpan ko ni tinuod kay na ko warrant. Pero lahi og situation si President Duterte o si Senator Bato. Senator Bato, basin og ikaw makagawa Basig siguro yes, mag-interim release ka kayo in the first place. You are not the president. President Duterte Siguro has much follow. influence. Come on, responsibility. You're just one of the followers, although crimes against humanity gihapon probably imohang kanang imohang kaso, but dili same level ni President Duterte. Basin og makonsider ni President sa ICC ang interim release, but magpadakop ka muna. Okay, unsaon man og petition nimo nga magpa-release nga wa pa man ka madakpi. So unahon sa na natong settle. But yeah, lahi silang situation ni kanang President Duterte ug si Senator Bato, senador, pero his lawyer will have to tell the court nga lahi ni yung situation. Pwede ra ni i-release interim kay senador ba serving senator pa ba ni sa Pilipinas. Kung mag-interim release siya, pwede naman sana iuli sa dili man, di ba? Dapat na host country, or kung refuse ang like Philippines, mo-refuse siya, di mo dawat ana. So mangita na sila og another country nga mo-host. Actually, mauna ang second round nga gi-discuss sa ICC Appeals Chamber ang kaning conditions presented by the host country nga wala makapa-mitigate sa possibility of absconding. Kay mauman ang usa sa gi-cite sa defense nga murag wala kayo ni ma-consider sa pre-trial chamber nga kaning conditions nga giset sa country nga pwede mo dawat ni President Duterte. Definitely dili na ang Pilipinas, because ang Pilipinas dili na ta member. You have to be a member para makadawat ka. So we know nga daghanan ni gi-approach nga country. Appeal na sa gi-discuss sa ICC appeals chamber nganong gi-deny as regards wala makapakita how ma-mitigate ang possibility of kanang absconding kung i-release dito through the conditions set. So nindot actually ang decision. Take the time to listen, no, 20 minutes ra gyud siya. Ako murag kaduha na ako gibalik-balik especially itong discussion part sa second nga ground for denial, no, rejection of the kanang appeal nga atong gitan-aw. Unsa day buti pasabot niya atong wala makapakita sa mitigation measure as regards sa kaning conditions. Okay, sumunod na ato na ng atangan, no, kay makabawi na silang mga Duterte ba nga, kabawi na sila kay mo trabaho na ginaskof man ug maayo kay mag-trial naman. Actually, ilang gid din Attorney Conte said nga because of the delaying tactics, 1 year pa, muratag ning murag ni atras by a year, pero it would be to the best interest of everyone kung atubangon na head on. Trial na. Anyway, proud bitaw sila nilahang war on drugs. Many people, Filipino people are supporting it. Ang atoan na lang gustong isettle, is it a crime against humanity? Pang-admit na tanan, ay ninyo i-deny. Anyway, you're proud of it. Ikuan na lang na din ha. Before we go, atong pasalamatan, grabe ka bugat rong gabi una sa mga discussion from tungod sa 500 pesos. National Philippines to ICC, grabe. Di makakuha. Ang pinakabugat gud ang 500 pesos o sa budget na to sa Noche Buena. So Wilnard Banson, di affected ani kay dagham kay siyang 500. Before we say goodbye, let us say thank you sa Pal Archbishop Alberto Uy
ni Nanay Diana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua, ni Robert, ni Inday, ni Matmat. Si Mabel, si Joanne, si Brian, si Dave, o si Ferdy. Yehey! Asa mas Nilo? Wala lagi Nilo din ha. Lagi, asas Nilo. Ay, Nilo og si Nilo. Siya na-appeal. Dang kasuko And ni si ha. Nilo, oy, among pinangga. Kay grabe ra ba kay ni Kakuan? Stricto sa time. Overtime na. Undertime na. Mo anak ra ba na? Si Nilo yun niya mo pinakahadlukan diring dapita. Wala rin manahon. Magkita nagbalik sunod sa manapohon. Dili ang siyong paborito. Kasaw, matag, pani, hapon. SAYRI! Usa ka pagtuo